Ay, ma'am. Good afternoon. Excuse me. Namoy kuyog. Sure mo eh. Taga-asa di mo? Dili lang, San Carlos. Sa San Julio. So, kamo ran tulo. Yes. Pwede na mo kantahan? Sure. Pwede dato ka? Ah, okay ra. Okay ra. Asa di ko po. Dari. Dari na. By the way, ako dahil si CJ. CJ. I'm Teach. Haringsin. Kamo ra, Jud? Kamoy kuyog? Pwede na mo kantahan? Sure ba? Nangurog ka. Normal lang na siya. Isa ba? Murag guba ni ba? Isa, usbon sana. Kani, sure na eh. Guba naman Japon na eh. Kani, tawagan na to ah. Naguba abi. Ano ko ba ang? Ang akong feelings ni mo. Right? Bitaw. Diyan sure na gini. Mana, thank you. What? Joke ray. Mahal, mahal. Pangako. Oh, no. Ay, sino ba nga tawa, oy? Tarong mo ba? Pagtarong na ganit. Ay, mo pa nga tawa. Ni. Mahal, pangako. Ah, katawa dyan mo ba? Di na lang kumukanta, oy. Katawa naman niyo. Last na. Mahal, pangako sa'yo. Mga tao. Ulo ino sa ninyo, oy. Ito na lang, oy.